سبيل الدموع Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Sayyidina Muhammad wa ba'd. Mga loks pagariyam datanud mitanud na kiapiraan tanog gawi sagyang kai abulan Ramadan. Adan si ko mga tao adiran katawan opera ipulaos wagamatan wagamaisla. Udi na anto na mga pulaos o para tiyaya si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay napakaw sa yung tanoron. Nagyang kaya bisita tanong. Imanto ak kagagawi. Daas salakaw. Kaya alim. Isa Ibrahim. Guru kami. Balasang kawala. Kuda nga kapakandaray. Barakallahu fiik. Ayaw to pa kayso. Na anto na yung mga pulaos. Wagamat tanong. Agama Islam. Agung anto na apan yung mga pulaos. O para teya. Si ko Allah subhanahu wa ta'ala. Ay, Masya Allah. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in amma ba'd. Mga urip no Allah di mamaking saging kaya masa taniman to naging ka na mga pulaos wagama tanaw gamay Islam gu pulaos para tiya gusto pulaos o ihsan agina sutigu mga ulama tanwa maratibuddin kaya pakatundug-tundug o agama tanwa gamay Islam mga pangkatan o agama tanwa agama Islam na mialuyan ng hadithu Jibril alaihi salam. Ini niya sa Nabi sallallahu alaihi wasallam anto na tigyan mga pulaos o para tiyaya. Uli na gina sutig tanwa al-iman na anto na tigo Nabi sallallahu alaihi wasallam an tu'mina billahi wa malaikatihi wa kutubihi wa rusulihi wal yawmil akhiri wa an tu'mina bil qadari khairihi wa syarrihi min Allah ta'ala. Anto na yung maanan ng mga urip ng Allah. Ayat tigyan na iman aginan so pulaos yan na piyang aluin niya naging ka na naman pulaos na tigin na paganerong na sukaparati ang kasiku Allah. Ikadua na kaparati ang kasiku mga malaikat yan. Ikadlo na kaparati ang kaku mga kitabian na initurun yan. Ikapat na sukaparati ang kaku mga rasul mga nabi asyubu Allah subhanahu wa ta'ala. Ikalima nakaparati ang kasiku alungan na mauri na ikanam nakaparati ang kasiku kadar ukuran sumapyan na gumarata na nangunanan makapupun siku Allah subhanahu wa ta'ala. Allahu a'lam. Guru kami mialoy ka aya pagampaganay apulaos o parate. Nagyang ko to akapurati ang kaku Allah subhanahu wa ta'ala. Anton na iukit akapurati ata ku Allah subhanahu wa ta'ala askanyan ikadnan tanong Rabbul Alamin. Giyang ka na nausyan sa giyang al-imanu billah kaparati siku Allah na upama kubatan pagusyan na ditano mapasa dagyang ko to akapupagusyan. Uging napakambatan wagyan ka nausyan san. Giyang ka nausayan sa giyang al-imanu billah na ginasutig tanong at tauhid. So talo ka klase tauhid. Tauhid ar-rububiyah, uluhiyah, nagsu asma was sifat. Ando na ima nagyang natlo. So tauhidur rububiyah nagyan suka pakay sisang aku Allah si iku gelebekyan. Nanto na gelebekyan suka pangaden, anto na gelebekyan suka pamagay sa rizki, anto na gelebekyan sulinyan di kang gira-gira sikungan na limang gulaw da sa giyang kaya pitulapi sa langit na giyang kaya liyaw lupa. Lagi diyan mau mangurip ng Allah tauhidul uluhiyah na anto na yung bidaan niyang kumyaw na amyaluitan wa tauhidul rububiyah na so tauhidul uluhiyah na ginanso kapakay sa angka ku Allah si iku galbag ka nanto na yung galbag ka urip ng Allah sambayang kandiakat kapamuasa kapanay haji na gusto sa lakausang kung mga simba na kailangan na mapakay sa isang kasanso Allah inong kay tilgagyang kuta simba kaswaswat kasi ko Allah ikatulad niya aloy nagyang nga na tauhidul asma wa sifat kapakay sa isang ako Allah si kumangaran yan inaloy niya na ini pangaran niya sa ginawa niyan nagumya aloy unabitan wa Muhammad sallallahu alaihi wasallam lagi diyan mauna sa mga rupaan mga sifat o Allah subhanahu wa ta'ala sa ditano pepengalin nagyang kutamaan yan ditano pepenawilan kailangan na maparatiatan ditano sengkaan agyang kutamaan yan na ayabu mataw ku kayfiya surupaan yan na so Allah subhanahu wa ta'ala guditan ipangiringan si iku mga kaanyan Allah ta'ala alam. Guru kami mialoy ka apad ko pulaos o parate. Nagyang ko to akapurati ang ka ku mga malaikat wallahu subhanahu wa ta'ala.
Baadin ko mga malaikat inaloy o Rasulullah sallallahu alaihi wasallam so mga ngaraniran. Udi na so mga galabakiran liyo ko Jibril alaihi salatu wassalam. Ay Masya Allah. Giyan nga napakaisa nakapakayaman numpang sisagyang ketalo. Paganeron na so paratiyaya si iku kitab Allah. Maparatiyatan na mga initurun Allah kitab na mangaran sa bad na pingaranan nagtano na kailangan na maparatiyatan. Lagi diyan mam na sa mga rasul. So mga rasul sugu Allah na anap ya manutulog tanong Allah so mga ngaran yan na adman na darat tanong manutulog Allah subhanahu wa ta'ala sa kailangan na maparatiyatan na. Lagi diyan mam mga orip ng Allah na si mga malaikat kailangan na maparatiyatan wa so mga malaikat na kaadinsiran Allah subhanahu wa ta'ala asiran na inadinsiran Allah apung si sagyang kutuwa sindaw na adna piyagingaranan nagtanurun wala nag Rasulullah sallallahu alaihi wasallam mga malaika lagi diyan na su Jibril alaihi salam su Jibril na ayasangan niya na sukiturun ko wahyi si ku mga nabi na su mga rasul lagi diyan mga orip no Allah na su Mikail askan yan na ayah pakisasangan wala naging kaya kapagpagulan yan lagi diyan na su Israfil ayah pakisasangan wala naging kutwa kapag yupa disagyang kuta sanggakana sa alungan na mauri siku kambang kita sagyang ke dunia nagu siku kapag wiyaganian siku mga kaanian lagi diyan mga orip no Allah sumanakul maut askan yan na ayah pakisasangan wala na su kapkuan yan sa niyawa siku mga kaanian lagi diyan mga urip no Allah na sumalikas kanya ni mababaluya uluan kung mga tetandingan sa giyang kanarakaan Allah subhanahu wa ta'ala kailangan na maparatiyan tano so mga malaika amya aloy o Allah subhanahu wa ta'ala so mga ngaran yan lagi diyan mamuna sunabit tano Muhammad sallallahu alaihi wasallam wallahu a'lam. Guru ami mi aloy ka apad kupulaos o parate naging kotwa kapag wiyagar kita no Allah sa alungan amon anto na ipad abuntal o kapag wiyagar kita no Allah sa alungan amor. Tayo miyalwiyanan sa Quran. Kama bada'na awwala khalqin nu'iduhu wa'dan alayna inna kunna fa'ilin. Tigwa Allah subhanahu wa ta'ala aso kapag wiyagan yartano na lagi diden upagan na yakyan na yartano malbudanan umiadan tanu Allah subhanahu wa ta'ala sisagyang kaya dunia na aya penari sa alungan na mauri diyan-diyanan ama kapupuan si Allah subhanahu wa ta'ala tigina sabnar apang gulaw la anamyanan sabnar ama penggulaw la agyan kanamya aloy Allah subhanahu wa ta'ala si ku hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam nami alunyanun yuhsyarun nasu yawmal qiyamah pagaden Allah sumanga tao sa alungan na mauri hufatan uratan ghurla anto na imanan mga urip ng Allah siran na da bayaran mga tinilas maka titinil siran da bayaran mga bangala hagyuti pakasan bukesoy agyang kutua kian na kiran wallah sa kanabasiran niya nga tuturi Allahu a'lam Allah ta'ala Guru ami mi aloy ka apa depan kupulaos wagamatan wagama Islam so kaparati ku mga nabi udi na so mga rasul ayad na nabi na ayad rasul antakan tunay bidaan ko nabi abu rasul ay Masya Allah siya napakaisa o pamawan na malwanan mapandapakaisa tapi si kumang ulama tanong na miya nagyang kutua mga katuriran sa gyang napakaisa ang tunay bidaan o nabi na gusto rasul tigo mga ulama tanong kanabalangon o rasul kanabalangon o nabi na barasul o ginalangon o rasul na nabi si kumyangunan kumangulamatan na isami alwiran na tigiran na sunabi na tirunan sa wahi ini turun suka panambayang kapamasa na mga abdasimba na di niya nutuding gadabakan ugaid na kanabaon ini subagyang kutaki panampay nun lagi diyan mambu na surasul tirunan sa wahi ugay tigiyan nagyang kutaki turunan sa wahi na ini sugun agyang kutwaki panampay gini padami aloy o mga ulamatan wa bidaan nabi nagus rasul ugay na si ku mga ulamatan wa tiyan tuiran agyang kanan amas ala pakais na tigir na ayakatan tuan akam bibida agyang kanan nabi agus rasul na sunabi na nabas kanyan tirunan sa bagu as-syariah kain yan din matutundo gagyang kutwa mo na syariah o nabi yamiyaw na yan o di na rasul bu ini sugurun agyang kutwa kipanampay niya si sagyang kutwa da'wa so mantigiran su rasul
na tirunan sa bagu as-syariah na ini sugrum naging kutwa kipanampay nun makna miya naskhiyan miya linian agyang kutwa miya pagalin agyang kutwa syariah ini turunon sa danyan matundog agyang kutwa miya unaan yan. So gina ni miya alo yung mga ulama tanong bidaan o nabi nagus rasul Allahu ta'ala a'lamu. Balasan Allah agyang ka iya guru tano miya pamahusin yan kita no agyang kutwa mga pulaos o mga parate. Panganinta ko Allah, alangun tanutok kaya sabutan. Kung pinalamatan namin sa guru kami, kuda nga kapakandaray nun, api apang gagawi, nami akataling umakay mantaw. Malap pinalamatan namin, agiyang kaia, an-nasiha multimedia, ay mala ka sa sabapan. Sa kapakabubulos, agiyang kaia programa tanong, makatituuna tanugukman, mapitak ko lagi daya oras, gibuswata iyo, laki niyo, pagari niyo, Amin Abul Hasan Aluyudan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Musyahidin al-kiram, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mga tao ay mahihina at nangangailangan ng tulong ni Allah Subhanahu wa Ta'ala. Giinamyak kay Twito, sumanga tao ang mananaguntaman sa ikapatahadyo. So kababalo yagyang kay agamat ano agama Islam arangkom mararangkom yan agyang kutwa pirikiri keban agyang kutwa kawiyawiyag agyang kutwa mga tao si isa agyang kaya dunia nalangun tanurun den matao ingeda iya sarigidan alungan aditata ingeda iya ditanusi ketatap kenaba tanusi kakal. Search aniyo agyang kaya Facebook tano ini ngaranan sa An-Nasiha Multimedia. Kailan tanong siya sa mga pitibarangan ng mga video tanong, manipakalipati mag-like, share, subscribe sa mga video tanong, ang makapupong kung mga andawan o mga ulaman tanong.